Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, aron mahimo kitang takos ug andam sa atong pagsaulog ning santos nga misa, ato karong hinulsulan ang atong mga sala ug mangayo kita og pasaylo sa Ginoo. Kaloy anumda kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon ang atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Dait sa iyang mga tao dinhi sa yuta, Ginoong Diyos, kahit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagagay kami kanimo, tungkol sa imo himaya. Ginoong Jesucristo, utuganan sa Amahan. Diyos Cordero sa Diyos, ikaw nagawad sa sala sa kalibutan, kaloy ikapit. Ikaw nagalingkod sa tuong sa Amahan, dawata ang among Panginoon. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing handog, O Jesucristo. Upang sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos Ama.
Magampo kita. O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol ka namo nganha kang Kristo, himua nga ang mga nagasunod kaniya, magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon ngadto sa katawhan, kun patalinghugan ninyo siya, ug tumanon niya ang mga sugo, nga nasulat niining basahuna, ug kun mubalik kamo sa Ginoo nga ang Dios, kamo sa Ginoo nga ang Dios sa kinasayng-kasing gayod. Dili lisod ang gihatag ko kaninyong sugo karong adlaw. Wala kini didto sa langit ni atoa sa layo. Wala kamo makaingon ug dili kamo makaingon. Kinsa may mokuha niini alang kanato aron kita makadungog ug makatuman niini. Wala usab kini didto sa tabok sa lawod nga moingon kamo. Kinsa may motabok aron pagkuha niini aron makadungog kita ug makatuman niini. Duol ra kaayo kini kaninyo. Anaara kini sa inyong baba ug kasing-kasing. Busa makatuman kamo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan ug mabuhi kamo. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan ug mabuhi kamo. O Ginoo, nangamuyo ako kanimo sa panahon sa imong kaayo, O Dios. Sa imong dakong kaluoy tubaga ako sa imong walay hunong nga panabang. Tubaga ako, O Ginoo, kay walay kinutuban ang imong kaayo, sa imong kaluoy lingiya ako. Naguol ako og ania sa kasakit. O Dios, sa imong makaluluwas nga hinabang, panalipdi ako. Daygon ko ang ngalan sa Dios diha sa awit, ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Tanawa kamong mga mapaobsanon ug magsadya. Kamo nga nangita sa Dios, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo nagapatalinghog sa kabus, ug ang iyaha nga gigapos dili niya tamayon. Kay ang Dios magluwas sa Sion ug magtukod pag-usab sa mga syudad sa Huda. Ang mga anak sa iyang mga sulugoon maoy makapanunod niini, ug sila nga nahigugma sa imong ngalan magpuyo niini.
Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya, alang kaniya. Diha na siya sa wala pabuhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak, maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa, pinaagi sa anak, gipasig-uli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod og misulay pagbitik ang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan, o giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong huna-huna, ug higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Hesus, husto ang imong tubag, buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya, ug mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Hesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho o gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita, ug miduol siya ug mitan-aw sa tawo, ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalana, nahiagi sa gitulisan, ug sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niya glana ug bino ang iyang mga samad,
o gibugkusan. Unya, gipasakay niya ang tao sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka abutanan o didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya duha ka dinaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, "Galma siya ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto." Ug si Jesus mitapos pag-ingon, "Karon, kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig ka tao sa gitulisan?" Ang magtutudlo sa balaod mitubag, "Kadtong naluoy kaniya." Si Jesus miingon, "Busa, lakaw, ug buhata ang sama sa iyang gibuhat." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kaninyong tanan. Ang sambingay sa maayong Samarianhon, usa ka nindot, gamhanan nga sugilanon, tungod kay naghatag kini nato og hulagway mahitungod sa lain-lain nga mga kinaiya aron kita makasabot giunsa pagtubag sa mga tao ang nagkadaiyang mga sitwasyon nga mahagiton kaayo sa ilahang pagsinati. Nindutan ko tungod kay kana bitawng pag-atiman sa parokya, makahimamat mangyud og lain-laing mga tao og kinahanglan nga masayod pod ta bisan gamay kung mahimo labing dako mahitungod sa kinaiya sa mga tao sa ilahang mga hunahuna o mga pagbati tungod kay ang pag-anhi mauman ang pagpangalagad sa mga tao. Gamhanan usab tungod kay mao ni ang sugilanon nga motarog og motandog nato nga sa pagtan-aw sa atong kinaiya makakita ta og kahigayunan unsaon nato pagpahimutang ang atong kaugalingon sa panahon nga kita sulayon hagiton sa mga lisod o mga lisod nga mga sitwasyon diha sa atong kinabuhi. Mga igsoon, kung atong i-enumerate ang usa ka magtutudlo sa balaod o lawyer, nagpakita sa iyang kinaiya nga self-righteous o naasay pangandoy to justify himself. Nagpakita siya sa iyang kaugalingon nga matarong diha atubangan sa Ginoo o ang iyahang pagpangita dili tiunay, dili tinuod tungod kay buot man lamang siya nga limitahan ang requirement in terms of loving one's neighbor. Mga igsoon, kana bang lahi pod ning kinaiyaha nga gipakita sa magtutudlo sa balaod. Ang ikaduha, makita nato diha ang kinaiya sa mga tulisan, the bandits and robbers. Ang ilang gipakita mga igsoon, mao ra gyud ang kabangis, kapintasan o kakulang sa kaluoy. Ngano man, ilang gihubuan, gibunalan, gibiyaan ang biktima. Og mao ni imbis mutabang ilahi naon nga gitagaan og pag-antos ang maong tao. Layo kaayo ni sa labing gikinahanglan sa kaluoy og kaayo. Og kining mga tawhana, mga tulisan, nagrepresentar ni sa dautan o sa sala nga naa nahitabo sa atong kalibutan karon. Ikatulo, ang pari o ang Levita. Unsa man kinaiyaha usab ang gipakita nining mga tawhana. Indiferente kaayo o kana bang makita nato nga self-preservation ang ilarang kaugalingon gitan-aw o kay pari man, Levita,
maingon tang nga na ay religious hypocrisy. Kana bang pagpakaron ingnon, imbis labing gikinahanglan mao ang pagtabang, wala na hinuon mahitabo. Ang ikaupat nga taho dinhi mga igsoon nga mapanamina nato, ato lang yung tan-awon ang kinaiya kadtong tag-iya sa balay abutanan. Unsa may gipakita mga igsoon, kana bitawng madinawaton kaayo og andam nga muatiman, andam mutabang sa nanginahanglan ug mautoy nahitabo iya gayud nga gidawat o giatiman ang biktima sa pagpanulis. Ang ikalima mao ang maayo nga Samarianhon, kay buhi kaayo, abdi kaayo ang iyang pagkaluoy sa usa ka tawo nga nanginahanglan. O gani makaingon ta nga mas giuna pa ang panginahanglan sa uban kaysa iyaha. Mauni ang makita nato nga mga kinaiya diha sa maong sugilanon mahitungod sa the Good Samaritan. Kining tanan maghatag nato og igo nga kahibalo mahitungod sa nagkalain-lain nga mga tao. Apan kung tan-awon gayud nato ang kinaiya ni Hesus, kinsa nagsaysay ni ining maong sugilanon, makaingon gayud kita nga siya ang nagpakita gayud sa kaluoy, pasaylo o kanang giingon nga selfless love. Selfless love tungod kay gihatag niya ang iyang kaugalingon ngadto sa tanan. Mga igsoon, ang gitudlo ni Hesus dinhi kanato kana bitong makatunta ug makakita ta unsa man gyud ang most preferable attitude diha atubangan sa Dios. Lain man tag kinaiya tingali maka-identify ta aning mga tawo nga atong gisaysay karon nga naa sa ebanghelyo, posible mahimo tang magtutudlo sa balaod, posible mahimo tang usahay kita moy tulisan, kita mo'y pari, kita maoy tag-iya sa balay, o baka way paglubad sama gayud kita sa usa ka maayo nga Samarianhon. Pero ang gipasupot nga mensahe sa atong Ginoong Hesukristo kanang true neighborliness extends beyond social, religious, and ethnic boundaries. Ang buti pasabot ba nga kung mo tubag ta sa usa ka panginahanglan, kana bang active and practical love ang tinubdan sa maong lihok, andam muhatag sa kaugalingon, mutubag sa panginahanglan nga aduna bay kaluoy, dunay kaayo, usahay gud og mutabang ta maningil pud tag balos. Di ba? Mamili po tag kinsay atong tabangan. Pero di ay ang tumong sa Ginoo diha sa pagtabang nga nanukad gayud sa kinahiladman sa gugma kanang mo go beyond our biases kay pinaagi niini maka-extend man gyud ta sa ato ang tabang sa atong pinaagi sa atong mga kamot, pinaagi sa ato ang mga resources nga nadawat nato gikan sa Dios. Busa mga igsoon, ato gayud nga sination o ato gayong hinumduman kanunay nga loving our neighbor gikan na siya naggadagayday gikan sa gugma sa Dios dinhi kanato. Kanang igo lamang bitaw ta nga musubay sa paagi sa paghigugma sa Dios dinhi kanato aron kining maong gugma mapaambit ngadto sa uban. Kana bang mga lagad ta nga tinud-anay sama sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Mao nay target nato kay pakyas man ta usahay, pero at least ba mag-ingon tang punga kung mag-target ta sa kinatasan, kung di na to mahimo ang tanan, at least gamay ray diferensya. Dili bitaw ingon nga ma-compromise dayon nga di lang na tahinuon mubuhat. Sama ra pud na kon kana bitawng dili gyud ta determinado nga mosimba,
maingon ta nga, oy, alanganin naman kaayo, napakoy buhaton, din alang ko mo simba. Tingali dako kay kakulangan. Mga igsoon, our compassion should have no boundaries. Kay maunay pag subay sa paghigugma sa Dios diha sa atong mga buhat. Sa katapusan, mga igsoon, kining ebanghelyoha maghatag natog idea. Idea nga una sa tanan interconnected ta na managdugtong ta managsama ra kita mga anak kita sa Dios. Og tungod diya na mubati ta ba sa usag-usa. Sa atong pagbati makakita ta nga duna tay mga panginahanglan. Og sumpay niya na ang ikaduha nga atong bantayan nga makaamgo ta nga managsuon diay ta, nagpasabot ni nga doon natay responsibilidad sa usag-usa. Diba, kadaghan naman kaayong mga sugilanon sa Biblia nga kana bitang istorya ni Cain o ni Abel. Diba, kana bang why responsibilidad sa iyang igsuon. Pero kita, kay managsuon man ta, diha ni Kristo, kana bang mubati po ta nga responsable gayud kita sa usag-usa. Ang sumpay niya na makakita unta ta sa atong mga kaigsuunan nga nanginahanglan. Nga sila nga nanginahanglan, kay kitang tanan raban nanginahanglan, managsuon gayud kita. We are all neighbors. Og angay lamang kita nga mutabang. Mao na nga ang sumpay na po niini, we have to actively respond to their suffering. Mao nang di na lang ta magpaabot pa kon pangayuan patagtabang. Kon makita nato nga talabangon, tabangan nato. Natay desire ba, natay paningkamot kay kun wa gud tay paghunahuna niya na di ta maabot sa mga buhat nato nga mga konkrito. Busa mga igsoon, kining mga mensahe nga gipasupot sa ebanghelyo, this is a direct invitation from our Lord. Aron kita mo-adapt sa maong kinaiya nga gipadayag sa usa ka maayo nga Samarianhon, becoming witnesses of compassion, mercy, and empathy. Diha sa atong pagpuyo sa kinabuhi mga igsoon, gitawag kita nga mutukod og usa ka katilingban nga kana bang manggiluyon, makiangayon og mahigugmaon. Amen. Manindog palihog. Baguhon nato ang atong pagtuo, gamito nato ang Nicene Creed. Tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na ngahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen.
Modangop kita karon ngadto sa Ginoo, dala ang atong mga pag-ampo. Pangayoon nato nga ang iyang tingog magbag-o kanato diha sa atong paghigugma sa Dios ug sa atong isig katawo. Moingon kita, mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. May gugmaong Diyos, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, padayong bukas sa pagiya sa Espiritu Santo, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong malingkawas sa mga kabus gikan sa kawadon ug magwagtang sa tanang paagi sa inhustisya, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa ebanghelyo o naninguha sa paghilom sa simbahan nga maabli ang ilang mga dalunggan alang sa tingog sa kalinaw ug ang ilang mga kasing-kasing alang sa makanunayong presensya sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga idaran o mga huyang ug ilabi na sila nga himalatyon mahupay tungod sa ilang kasayuran sa naghingapin nga gugma ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos sumapuslanon alang kanamo nga hanglangdong Teopilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatayng matuuhon makaangkon na sa ganti sa kinabuhing tunhay didto sa langitnong gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Dios among amahan, ikaw ang among kalig-on og panalipod. Abliha ang among mga kasing-kasing alang sa imong grasya, sa ingon kanunay namong masayran og buhaton ang imong kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron nangako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios amahan makagagahom sa tanan. Sa Ginoo ning sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdahig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa mong kapusalanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga gasa sa imong simbahan, o himuang nga kining Eucharistia, magtabang ka namo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Hosana, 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 Hosana sa kaitaasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan, sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo na ba? Si Kristo, siya mubalik na hanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya,
Gihatag nga nagkanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang gaho ug ang himaya, hangtod sa hangturan. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong pag-inigsuunay. Panagdait niyong tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug maayo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita.
O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eukaristiya, himo ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo ug pangayua ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga makagagahom sa tanan, manalangin unta kaninyo sa iyang kaluoy ug magpuno kaninyo sa makaluluwas nga kaalam. Amen. Magalima unta siya kaninyo kanunay sa mga pagtulunan sa pagtuo ug maghimo nga magpadayon kamo diha sa santos nga mga buhat. Amen. Magpadulong unta ang inyong mga lakang ngadto kaniya ug magtultol kaninyo sa dalan sa kalinaw ug gugma. Ug ang panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin kanunay. Mga igsuon, nahalad na ang santos nga misa, dada ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.